Live Report. Yes, nakadawat gikan ni Governor Pamela Pambray 4 og financial assistant ang suporta alang sa socio-cultural program ang mga kapitan sa ikapitong distrito sa probinsya Sugbo. Kini atol silang pagbisita diya mismo sa botan sa gobernadora. Giadto miaging adlaw diin ang kini mga kapitan gikan sa lungsod sa Alcantara, Alegria, Badjan, Dumanhog ug Kinatilan, og ingon man dito sa may poro sa isla sa Camotes, og ingon man sa kining dakbayan sa Karkar og lungsod sa Sibunga ang nakadawat og financial assistance gikan mismo sa Kapitolyo. Ang kinisgutan nga paghatag og pagpaparpod sa Kapitolyo ni nisgutan nga pondo gituyo ni aron magamit sa mga barangay o mga kapitan dito mismo sa kalungsuran alang sa ilahang socio-cultural program o ingon man mga infrastructure project alang sa komunidad si Bari 4. May pasalig nga ang kining barangay mao gyud ang labing una nga iyang atimanon gumikan kay Mokini usab ang labing una nga kining local government unit kun LGU alang ngadto sa katawhan. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog ug nagharap ang pananaw inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mopagtar sa ato mga mata aduna kini lutein, beta carotene, vitamin A o zeaxanthin alang sa Pilipino para sa Pilipinas. Kanyang katropa Greggy Magdadero, XFM News. XFM Report.